Kini ang talagsang sidlak sa imong kabuntagon. Sidlak nga naghatag og dakong paglaom. Paglaom nga mao'y gasa sa pagkamahigugmaon. Gugma nga magahatag kanimo og kalipay. Kalipay, nga mapagaan sa mga pagsulay. Ayaw wadda ang kadasig sa atong Ginoo, panghingusgi ang pagsalik. Kay ang himaya sa Dios magadanag diha kanimo og kanako, samtang ikaw ug ako Panimbaya! Maayong buntag ug malipayong Sabado! Let us unitedly discover the joy of being one with our hashtag PSK World, United Nation diri lang sa Panimbaya sa Kabuntagon World! Yes, good morning sa atong mga viewers. I-greet na to atong mga viewers, Yes, no? good morning, good morning. Ikan sa Davao del Sur, Davao del Norte, Jensan, Cotabato, Surigao, Kamikin, Butuan, Ingoog, Cagayan de Oro City, Iligan, Osamis, Zamboanga, Dipolog, ug ang katibuokang Mindanao. Ohayo gozaimasu. Good morning. Wow! Bago Maayong yan. buntag mga kapaglaom, labi na diha sa Queen City of the South, sa Cebu City, sa Bohol, Tagbilaran, Dumaguete, Liti, Samar, Iloilo, Bacolod, Negros, Lapu-Lapu City, Siquijor, Tacloban, Ormoc, ug sa Tagbilaran, sa Baybay, sa Burungan, og sa tanan nato nga mga diha sa Visayas, maadyo na buntag kaninyong tanan.
Yes, of course, mga kapaglaom, no? Sa ato ang mga kaibigang Chinese or mga kapaglaom nga Chinese. Zawan. Hello, that is good morning. Good morning or kanang maayong gabi or unsa may panahon diha sa inyo, ano? Diha sa ato ang mga kapaglaom abroad, labi na diha sa Malaysia, Hong Kong, Thailand, diha sa UAE, Kuwait, Saudi Arabia, napay America, Canada, Colombia, and all over the world. Hello and good morning. Og hinaot nga you are blessed and you will be refreshed for today's episode. Alright, isang magandang umaga rin po sa lahat ng mga viewers natin dyan sa Luzon, sa mga viewers natin lalo na sa Taguig. Salamat, maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta ninyo sa buong Quezon City, sa Metro Manila, sa Isabela, sa Cavite, sa Palawan, sa Baguio, sa Pangasinan, sa Pampanga at sa lahat po na maabot na aming programa. Happy Sabbath po sa inyong lahat and good morning po sa inyong lahat. Sa atong mga viewers, good morning sa atong tanan. Atong mga partner, mga gwapa kay Gisot. Yeah, kabantay mo mga kapaglaom this week kung sa mga schools no nasa celebrate nga United Nations Day. Yes. Diba? And na mga program gigasot sila og mga outfit nga nag-represent sa country. Yes. And we want to do the same here at Panimbaya sa Kabuntagon Not really the World. same mga kapaglaom kay namin yung kauban diri nga not following instruction. Actually, namin country. Mga estudyante pa ni sila mabagsak kay Yes. not following instruction. Nya ang gisuot nimo Faith sa punsa Ako man siya Amerikano American. Ikaw Oh, na yeah, siya. Ikaw Tag-ana mga kapaglao. Chinese. Kanang representing the China. Republic of China. China. Republic of China. Ikaw Ako? Hapon. Japan. Mo siguro. Japan. Ako, Faith, Japan. madala-dala na ni Korea. Kayo-kayo man ni Korea atong gisuot. So mga kapaglaom, atong gipasalamatan. United Nations. Yes. United lang kuya. Sige. Yes, o posible jud di ay nga bisan nagkalahi-lahi ang atong mga differences, nagkahiusa ta mga kapaglaom sa ug ato ipakita na karon. Yes, no, sakto kayo ka Kuya Awing. And nasayod po kita nga October is a Breast Cancer Awareness Month, mga kapaglaom. And our government is giving a free checkup para sa atong mga kababainhan. And we hope nga tanan-taan ni maka-avail. Tanang kababainhan maka-avail ani nga programa. And later on, mga kapaglaom, we will be watching a video about Breast Cancer Awareness Campaign activity diri mismo sa atong syudad, Cagayan de Oro City. Yes, that is true. Yup, kay health is wealth. So mga kapaglaom, have your check now, especially sa mga kababainhan. And for now, mga kapaglaom, atong kumustahon ang dasig nato nga mga correspondents Yes. abroad. Kumusta man mo diha? Good morning! Welcome to the third National Convention of the Adventist Teachers and Publishing Access Club with its theme, The Role of Educators and Professionals in the Fulfillment of the Spirit of Prophecy. Panimbaya sa atong tanan, kami malipayon nga nagsaulog sa among third National Convention sa ATPAC. This organization was founded in the year 2015, in the month of February. This organization is a support club for the publishing ministries of Thailand Adventist Mission. We're composed of 400 plus teachers and teaching around the country of Thailand. The teachers here in Thailand, they're so excited and they are so blessed with the messages by Pastor Golfan. We are so happy that we finally arrived in this third convention with this number of delegates and participants all throughout 6 regions of the country. I'm so happy to be here in this convention.
we gather missionaries around Thailand because we know that God has a purpose for all missionaries here. Why God sent them here in Thailand? Because God would like them to share His love to Thai people. If you know that Thai people, we have only about 14,000 members only in Thailand, more than 100 years. That's why we need more missionaries to share God's love in Thailand. So I would like to invite all of you, if you are missionaries or you are missionaries' mind or heart, you can come next year. Kini nga programa gusto sa namong pasalamatan ang pag-anhi sa atong pinalanggang presidente sa South Philippine Union Conference, Pastor Edwin Golfan, sa iyang panahon nga gigugol aron sa paghatag og emphasis sa spirit of prophecy sa tanan nato mga missionaries diri sa Thailand. Kagahapon, kaloy sa Ginoo, naghatag og mga testimonya ang atong mga participants sa ilang dakong kalipay nga sila nakadug og mga mensahe nga sama niini aron sila usab mokusog sa mensahe sa pagdala sa mensahe dinhi sa atong nasod sa Thailand. Daghan kayong salamat o kinaot ang Dios magpanalangin ini nga programa kay kining atpak atong gihandom nga mahimo sab kining available sa ubang nasod sama sa Vietnam, Cambodia, Laos, Singapore ug uban pa nga mga nasod adunay mga missionaries gipadala ang Ginoo aron magdala sa mensahe sa iyang gugma. Ang Dios magpanalangin. Panimbaya sa Kabuntagon world, I am really pleased that we are together again. I remember a few months ago, we were together when I was in Covena Church in California. I left a message to you, relaying to you that our brethren in California and people in California are watching for our program, Panimbaya sa Kabuntagon world. Some few weeks ago, I was again in Bakersfield Church in California for the anniversary, and we greeted you again from there. And karon wa ako nagdahom, di ako sa Bangkok, Thailand, aron sa pagpanimbaya na sad ninyo. Ang katiguman nga akong gitambungan dinhi ang panagtigom sa mga Adventist teachers and professionals. Kay sila atong gi-encourage pag-usab. Wala ni sila nag-ari diri, wa sila tugutis Ginoo nga makaari diri just for the sake of panginabuhi. Di asira diri kay gipadala sila sa Dios. Very challenging ang field, ang mission field sa Thailand. Ang nakanindot kay ang ilang panagtigom diri ning feel yun sila nga may responsibility sila as members of God's church nga dili kay panginabuhi ra ang ilang tuyo diri, missionaries yun sila nagrepresent sa church sa Ginoo ni ining dapita. Ug gahapon nalipay kay mi at Sabbath hour kay a Thailander was baptized into the church sa influence sa ATPAC. Muna ang organization nga gipasiugdahan nila diri. Anak pud ni sa atong kaugalingong ministro diha sa South Philippines. Si Pastor Tautaw nga nahimo natong karong dean sa atong literature seminary sa South Philippine Union, but prior to leaving Bangkok, may usa sa gibilin niya diri nga kalihukan nga hangtod karon mauna ang naghiusa sa atong mga Adventist professionals diri sa Thailand aron sila mo appeal sa buluhaton sa Ginoo. Nahibaw ta nga urgent na kayong buhat sa Ginoo. Gusto ng Ginoo mo balik. Mas interesadong Ginoo nga mobalik na siya kaysa atong interes nga mawala na ning atong problema sa yuta. Apan giawhag ta niya nga mo appeal ta sa iyang buluhaton. Salamat kaninyo nga wala gyud paglubad sa inyong pag-support sa atong Hope Channel television program, sa atong Adventist World Radio broadcast. Padayon na ang inyong pagkamatinumanon. Apan himuasab ninyo ang inyong bahin kay nangita ang Dios sa iyang mga anak nga muot mahimong tipik sa buluhaton nga iyang gipiyal sa Eklesia. God's blessing be upon you all. Greetings from Bangkok, Thailand. That was it, the Adventist Teachers and Publishing Access Club with the Publishing Ministries Department of the Seventh-day Adventist Church. In Psalm 133, verse 1, it says, "Behold, how good and pleasant it is for brethren to dwell together in unity." This is Hanifa Tampus in PSK World, Thailand. Until then, salamat Team Thailand sa inyong suporta o ang ATPAC. Ato pasalamatan si Ma'am Hani Tampos o si Jared Rivera Rebilla o si Natata Amurjak o pagkalisod ni nga ano
o ni Pastor Taw-Taw o ni Pastor Gulpan. Thank you kayo diya sa ato ang mga correspondent abroad, labi na diya sa Thailand. Daghang kayong salamat sa inyo ang pagpadayon o pagpadayon sa kada sigon nga nagasuporta sa ato ang buhat-bulaton sa Ginoo. Mga kapaglaom, nini karon Kabuntagon ang inyong paborito nga harana sa Kabuntagon. Musunod na ang atong mga sulad singers. Buhay ng Sulads, isa sa mga alawiton nga nagpailaila sa grupong Sulads Quartet sa suok nga dapit sa San Fernando, Valencia, Bukidnon, natagaan kinabuhi ang maong awit. Giawit kini sa mga lumad sa maong dapit. Sulad o igsuon ang pasabot sa maong pulong ug isa sa ilang tumong ang pagsangyaw sa maayong balita gamit ang kaugalingong sinultian aron mas motuhop kini sa kasing-kasing sa uban pang lumad ug ipahibalo sa tibuok kalibutan nga aduna kitay kaigsuonang lumad anda mo tabang ug mopahigayon sa buhat sa Ginoo. Mga sulads, bation ta ang mupainit sa mabugnaong kabuntagon samtang magapamati sa Sulads Quartet diri lang sa Harana sa Kabuntagon. Sulads, punong-puno ng kulay. Iba't ibang pagsubok iyong mararanasan. Kahit anong layo ng iyong paglalakbay, puso ay kay gaan, ligaya ang taglay. Sulads na katawagan, isa kabuhayan. Ito'y hindi biro, paglilingkod sa may kapal. Ika'y tinatawag ng ating Amang Banal. Ano ang iyong sagot? Siya'y naghihintay. Ang buhay ng sulads, punong-puno ng kulay. Lungkot, saya at hirap, ating kaagapay. Ngunit ang pangako, buhay na walang hanggan. Kaya't manatiling paglilingkod sa may kapal. Sulads na katawagan sa kabuhayan. Ito'y hindi biro, paglilingkod sa may kapal. Ika'y tinatawag ng ating Amang Banal. Ano ang iyong sagot? Siya'y naghihintay. Ang buhay ng sulads, punong-puno ng kulay. Luha, dugo at buhay, laging nakasalalay. At hanggang timpala, ikaw man ay mamatay. Bituing nagnilingnig, sa'yo'y ibibigay. Sulads na katawagan sa kabuhayan. Ito'y hindi biro, paglilingkod sa may kapal. Ika'y tinatawag ng ating Amang Banal. Ano ang iyong sagot? Siya'y naghihintay. Sulads na katawagan,
sa kabuhayan. Ito'y hindi biro paglilingkod sa may kapal. Ika'y tinatawag ng ating Amang Banal. Ano ang iyong sagot? Siya'y naghihintay. Ano ang iyong sagot? Siya'y naghihintay. Ano ang iyong sagot? Siya'y naghihintay. Ang buhay ng sulat. Yes, no? Daghan kayong salamat sa Sulats Quartet. Makamingaw kay ilang mga kanta. Yeah. Maka-nostalgia. And sa laing bahin mga kapaglaom, no? Nakaila ba mo oregano? Kaila ba mo oregano? Yes, ano kay Garabo ang tawagan. Unsa po'y kalahian ani niya sa origami? Lahi no, lahi sila. Mga kapaglaom. Japan. Mga kapaglaom, ang oregano is a plant, ang origami is an art paper, no? And mga kapaglaom, ang kanang oregano daghan kina siya benepisyo nga mahatag sa atong panglawas. Aron sa dugang detalye atong tanawon sa Health Bits. In the Philippines, flu is quite common during the rainy season. Influenza virus A and B are usually responsible for this seasonal flu. They get transmitted from hand to mouth and nose through droplets and from direct contact. The symptoms are usually mild but can be annoying. This includes stuffy, runny nose, sore throat, and loss of appetite, watery eyes, non-productive cough, headache, and low-grade fever. Rest at home and simple medication prescribed by the physician and nutrition therapy may get rid of the common flu. Drink plenty of water and vitamin C-rich natural juices along with a well-balanced diet. Start your meal with hot soups to stimulate appetite. Avoid dairy products because it produces mucus in most people. To soothe a sore throat, drink hot lemonade, salabat, or calamansi ale, mint, or oregano tea with lemon and honey. Oregano is an important culinary and medicinal herb that has been used since ancient days. The health benefits of oregano are attributable to the substantial amount of vitamins, minerals, and antioxidants. In fact, oregano has the highest antioxidant activity rating, which is excellent in neutralizing free radicals. Mint contains menthol, a natural aromatic decongestant that helps break up phlegm and mucus, making it easier to expel. Menthol also has a cooling effect and can help relieve a sore throat, especially when combined with tea. I recommend oregano and mint tea with lemon and honey to remedy common flu. Let's try it. Di ba, Jeff? Yes. Uso ang ubo karon. Uso may pwede nato mahimo para maayo atong ubo. Okay, ang atong himuon karon mao ang oregano and mint tea. So, ang atong ingredients sa oregano and mint tea, natay mint tea, at saka oregano, fresh oregano, at saka calamansi, o ang hot water. Sa man eh? O honey. Ay, honey. So, ang atong buhaton, ang tubig init, ato lang ibutang ang atong oregano at saka mint tea. Pwede dahil sila Pwede siya i-mix para ang ma-appreciate nimo ang tea para na siya aroma. Ay, wow. So pagkahuman, ibutangan na to isa ka kalamansi lang. Ay, kalamian na, uy. Tapos pagkahuman ani, imo lang sang painitan og mga bisag mga 30 seconds lang. Kung gusto na to butangan og naay tamis-tamis, butangan na to siya og honey. Ano lang siya Tuli ang ibutang na to nga honey, 1 teaspoon lang. 1 teaspoon lang. Okay.
Tapos, pagka 30 seconds. 30 seconds. So, siyempre, ang aroma sa oregano ug mente, kuha na siya, alis nga na. So, Pwede na inumon. pwede natin inuman. Lami ano eh. Kunya, nag-ubuman ko. Ikaw may... Ako'y mo inom ani. Sige daw, babe. Tapos tingan daw na to. Ay, oo nga. Lamig kaayo ang oregano mint tea. This is Miss Laila reminding you, happy is the people whose God is the Lord. Be healthy. It's a wise choice. Alright, that's what we call oregano mint tea. Oregano, yes. Diba? Lamig kayo ito. Makatry ko natin sunod. So thank you so much, Ma'am Laila, and also the team behind sa ato ang Health Bits. Nindot kayo yung pagkita. And we would like to greet our viewers sa Facebook. Dahil nakita mga viewers atong ipang-mention ng mga pangalan. Hi, Ate Gracie, Cristia Antique Sumagpi, Elaine Gay Tigli Pascoa, Tivoli Dodong Perdiso, and also Pastor Nelson Paulo. Thank you so much for watching. Hello, Pastor. Good morning. So let's support 1,000 Missionary and Sulats, no? Missionary. Mark Lea Narciso Picante, Rosalyn Gomez, Brian John, Edmar Ramunal, Ma'am Trezi Maria, wow. No Sulaiman Eloset, no? Melba Perlado, Evelyn Flor, Esther Ortiz, Yes. Grace Rodriguez Cachuela, and sa mga nagtanaw sa atong GSAT, Channel 33, thank you so much for watching. Yes, og diha pod sa Usamis na sila Johnster o kauban na to daghan sila ron sa Usamis. Yes, the John team Liboy na dito. Si John Day, Ito ang si Channel team. Gerard, na Yes, sila dito. nag-cover sila sa Happy Family Seminar Seminar ni nga Pastor gipanguluan Serrano. ni Pastor Wendell Serrano. Yes. And Ma'am Larnie Mary, good morning. Yes, mga kapaglaom. They are the group of young Filipino individuals who devoted their singing voices to God. And they made it through General Conference session. Today, let's discover the secret of Advent Ambassador here on Top Secrets. Hello there, ladies and gentlemen watching around the world, people who love Hope Channel. Now today, we are in this Adventist church, which is one of the most historical churches around the world. Because Ellen G. White, long time ago, according to the locals, she was here, if I'm not wrong, 2 to 3 times. I think she spoke here right here on this stage. And with me today, as you can see, this handsome, good-looking young man, except me, are here with us today. Now, a lot of you know them already, but maybe a few hindi pa nakakaalam. They are, you call yourselves, what's the group name? Advent Ambassadors. Advent Ambassadors. Who is the director of this group? What's your name, sir? Warley. So that's Warley. Kailan nabuo yung grupo na Advent Ambassadors? The group was created about 6 or 7 years ago, but officially 6 years ago, when our dear sponsor and founder, Willie Roman, invited many different male nurses from around the Philippines, Adventists who are willing to be missionaries in one or another and work here in Oslo, Norway, and sing together for a good purpose of witnessing for the Lord. So about 6 years ago. Now, correct me if I'm wrong, I think this is the very first ever male group that's composed of nurses. I think. We believe so. I think so. So this is quite unique. And now, could you please introduce yourselves and what part of the group you sing tenor or bass, whatever? What's your name? Hi. Yes, to our friends there. Hello, I'm Kirby, and I'm the one who plays the piano. I am Warley Chu from Bukidnon, now residing in Cagayan de Oro, and I'm the director of the group from Cagayan de Oro. And you sing? Bass. Hi, friends. My name is Brian, and I came from Davao City, and I sing tenor too. Tenor. Yes. Hello, brothers and sisters. I am Darwin Cadiz from Ilocos Norte, and
I sing tenor. I'm Asahel Katap. I come from Tarlac City and I sing baritone. Hello everyone, my name is Christian Ritos. I am from Baguio City and I am a floater in the group. I sing first tenor, baritone and bass. Oh wow! Great. And I believe that there are still more members who are not here today. Yes. There are 11 active members in the group. So some of them are in vacation, some of them are on duty. And we have 3 alumni as well and 2 active sponsors. Okay. Now let me ask about your singing ministry in this country, and because I believe that you're quite famous in a good way. Okay. What are the big events that you have participated? We have been honored and we praise the Lord we have been invited in one of the national events they held for Yolanda victims in the Philippines. Okay. We were participants in the national concert for that benefit in the Philippines, and that was around 5 years ago in their national channel. And since then, we've had the opportunity to be able to sing to other events as well. It's like their Lutheran National Church, the we're able to participate in interdenominational meets as well, and able to sing for people of different faith come together. Okay. There's a big challenge in Oslo and in Europe. It's really very difficult to evangelize, and music has been a good way to come across the borders and these difficulties. And we really feel blessed to have the gift of music. We Filipinos love to sing together, and this has been the means for us to communicate, especially to fellow Filipinos as well during national Independence Day celebrations. We're almost annually participating in the events as well, and it's a great opportunity because even in secular events, we insist gently to sing religious songs, and we have been granted to do so. So it is the greatest, one of the greatest ministries, I think, is singing ministry because it brings people at the same level. What I've heard that you went to America. Did you sing in America? We were there during the General Conference session in the year 2015. Oh, okay, 2 years ago. Yeah, 2 years ago. And we were able to sing on the General Assembly as well as songs for musical concert. Really? Yeah. So it's 2 separate events. Although it occurred on the same week, but it has the General Assembly is much bigger. Much bigger. And then that concert is just a whole. And we were very blessed because we came to Texas with the support of the Norwegian conference. It was quite funny because we were the official representatives of the Norwegian Union, but the official Filipinos. Oh wow! In our uniform, we have both the Filipino and the Norwegian flags. What a great honor! And a blessing. Now, thank you so much for your time, and I really appreciate it. Before we go, could you give us and our viewers a little bit of a sample of any song that you like? Is it okay? Yes. Good try. Thank you so much for watching, and I know that you enjoyed every bit of it. And now these Advent ambassadors will say something in Norwegian. In Filipino, say adios in Spanish. Bye-bye in English. And how do you say it in Norwegian?
Thank you so much for watching, and I'll see you again next time. Bye-bye. Every debt that you ever had has been paid up in full by the grace of the Lord. Be ye glad, be ye glad, be ye glad. Tuon ingat na pitahan, diyon limang padamo hapon, kama na magtatakan kanta, diyon gigamula-mul kasunod. Bantay ko, sulat ko, diyon gigamula-mul kasunod. Warado, kamato, olin ko, oloan, olayo. Kamagbabayag dumakanta, og laog-laog iyot langit. Dito mi olin-olin mong biyan, payak mo sa uwal mo rin. Bantay ko, sulat ko, yung igamul-amul kasalot. Warada, kamatoy, olin ko, oloan, olayo. Pagpangulaking kikasunod, lumako, buyang mo'y mawato. Waralano mo'y maharuslo, waralok sinahong kabaru. Bantay ko, sulat ko, yung igamul-amul kasalot. Warado, kamatoy, olin ko, oloan, olayo. Olin ko, oloan, olayo. Wearing pink. Welcome to Pink Zumba 2017. October is Breast Cancer Awareness Month, which is an annual campaign to increase awareness of the disease. The very main purpose why I came up with this event is because I want to promote health and wellness to our to the community, and in the same way, I want, since this is October month, Pink month, so it's Breast Cancer Awareness Month. So this is the how we should fight breast cancer. So it's a way of dancing and for health and exercise as well. Pink Day saw hundreds of thousands of people across the country. All stood together against breast cancer by wearing it pink. We associated it with pink because it's Breast Cancer Month, and I myself have personally came up with this event because I'm a breast cancer survivor. This is the first time in CDO and also the first event that a breast cancer survivor has hosted this.
about hope. It's all about faith. And those are the things that we need to remember for us to survive and to give inspiration to people. We should not lose hope. We should keep our faith to God. And in anything and in everything, let us all remember that we can always survive. We can survive. So let's fight breast cancer. Be involved in helping to change the future of people living with breast cancer. Inspire the fighters and admire the survivors. Joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance. A person walking in the Spirit experiences and demonstrates this, while a person walking in the flesh is dominated by rage, hatred, disparagement, filthy language, sexual immorality, and impurity. Man by nature is prone to walk in the flesh, but man, by virtue of the new birth through faith in Christ, is given the privilege to walk in the Spirit. When a believer refuses to give into sinful desires, the wellspring of the Holy Spirit remains to flow unconstrained in your soul. On the other hand, whenever a believer gives into any of these characteristics of the flesh, it hinders you from living a Spirit-filled life and deprives you of Savior's peace in your heart. The Christian life really isn't very complicated. It just feels complicated at times because of the battle between the flesh and the Spirit. But how do we nurture the fruit of the Spirit? Does it always follow that if we accept Jesus as our personal Savior, we no longer bear the fruit of the flesh? Let us try to solve the combat in the war within, flesh versus Spirit. Only here in Good Morning, Pastor. Yes, mga kapaglaom, you are back here for Good Morning, Pastor, no? Ang pangutana, are you walking in the spirit of the flesh or in the fruit of, sayo pa kung gigon, are you walking in the fruit of the flesh or on the fruit of the Spirit, no? Ato gina siyang tukion karong buntaga. Ug we are so lucky and privileged and blessed again to have with us the Youth Director for North Central Mindanao Conference, Pastor Porfirio Lagunday Jr. Ang amuang suki pod. Good morning. Good morning, Pastor. Oo, salamat kaayo sa pagbisita na pod. Balik-balik sabta, no? Ba? Gikan sa mga hiktik kay nga schedule sa ato ang bulaton karon. Oo. Ba, Pastor Nog, as introduced ka ganinang buntag, ganina ba sa intro nga we are celebrating the United Nations Day. Ba, kanang feedback lang tagamay. Briefer lang tagamay wing no. I'm wearing the Filipino costume, ba the Filipiniana dakuan. Representing that, not the Filipiniana, but Filipino nga attire kay last Sunday I was able to kanang I was privileged to judge one of the celebrations diri sa mall diri nato nga unya kay nakuan ko, Pastor, na-amaze ko, Pastor, kay sa kadaghan sa mga costume sa laing nasod, wala may Filipino gi sulob. Unya basig nakalimuta. Philippines is one of the pioneer members, 61 pioneer members when UN was established in October 24, 1945. Wow, memorize diba? Part mo na sa ko ang klase mo. Unya, ba? Mo na siya, Pastor. Unya, ang giingon manggod nga, UN was established to promote, basically, kinigiingon na to karon, world peace, anchored in human on the promotion and respect of human rights. So kita Christians, Pastor, how do we uphold that? Ug atong sugdan siguro sa pagkuan so sa bunga ba sa unsa man Bisaya na? Bunga sa unod. Bunga sa unod o bunga sa espiritu. Ba, Pastor? So atong magsugod na ta, Pastor. Sugdan na to ni. Unsa man gyud diferensya na nilang duha, Pastor? Bunga sa unod o bunga sa espiritu. Isgutan sa nato ng bunga. How do you understand anang pasabot anang bunga? Kung magisgot ganitag bunga kana siya murag ang ihang pagpasabot ana kanang natural nga iyahang product. Okay. Or result. Okay. Or kinaiyahan. So mo na bunga. Bunga. So bunga sa unod. Kung maingon ganitag unod
Unod kini siya usa na siya nga gitawag nga unod, pero in the Bible ang unod kanang lawas nato. So mga tao. So talking tawhanon. Talking about bunga sa unod, pag kana siyang kinaiyahan sa pagkatawhanon. Okay. And because we are sinful in nature, kanang all have sinned and come short of the glory of God, gikan sa kaliwatan ni Adan, pag ingon diha nga bunga sa unod, sinful nature gina. So bunga sa unod. So katong ganiha nga gi-flash ganiha nasa Galatians, sa Colossians. Ako ganyan gitanaw-tanaw dito sa akong Bible niya, akong gitanaw ang binisayaan na perting daghana ni siya nga. Actually si Pablo nagahisugutan niya nga bunga or buhat sa unod, work of the flesh. Nya gingon diri kung Galatia imong tan-awon diri. Nagisgot siya og pakighilawas, kahugaw, kaulag, pagsimbag Dios-Dios, paglamat, dinumtanay, pagbingkil-bingkil, pangabubho, kapungot, iya-iyahay, sinupakay, pundok-pundok. Nya kana siya mao na ang kuan. Hubog-hubog, hudya ka bakak. So everything about yun sa kanang desire sa tao, no? Ang ihag yung sa atong handom. Ang kanang sa espiritu, of course, ang bunga sa espiritu, mao na siya ang when you receive the Spirit of God, that is actually the nature nga dili na imuhang kinaiya, but the nature of Christ. So mao na nga gisgutan sa Galatians kato siyang love, joy, peace, patience, kindness. Siyam na kabuk diha. Nanay children's song ba? So pastor, sayon magini pagsulti kaysa pagbuhat. Sayon kay na siya. Unsa man nato pag amuma ang bunga sa espiritu aron mamunga usab ta. Si Jesus nagsulti nga abide in me and I in you. And I will abide in you in John 15 verse 4. As the branch cannot bear fruit except kung naa siya connected sa vine, sa punuan ba, sa paras. Correct. So, ingon pa niya, you cannot bear fruit without me. O sa verse 5, gisulti niya nga, because without me, you can do nothing. So, ang ato agyud, ang atong fruitfulness, sa ang kanang fruit magisgutan diya, fruit of the Spirit, kanang nature of Jesus. Kinaiya, behavior. Kung mugawas gyud siya sa imo. Mugawas siya. Natural na nga result if you are connected to Jesus. How are you going to nurture that? So, we need to be connected to Jesus always in our spiritual discipline. Kung saan ang spiritual discipline? Of course, mubasa gyud tag Bible. Yes. Mo ampo gyud ta. Kanunay gyud tang musimba. Kanunay tang mag-awit og paghimaya og pagdayon ngadto sa iha. And that kana mo na siyang mga paagi nga ma-nurture na to. Apil na po na diya, Pastor, no, that you commune with your brethren. Yes, of apil course. Na, di ba? Pag-build sa imuhang kanang faith sa Ginoo. Kay kung ikaw rapod, maglisod sa taba. Lisod yun. Kay nga no, ang spirituality manggod sa usa ka tawo, dili ka maingon nga you are spiritual if you are not kinasing gitawag related to God and your fellow men. Sa tuwa pa, love God and kanang ginang vertical and horizontal. Love. You can nurture your spirituality. Mo na siya. So kinahanglan ra gyud siya, dili ra gyud siya ingon nga gi-accept nako si Jesus Christ, no, og mamunga na dayon ko. Pastor, does it always follow, Pastor, kay mo given may gyud siya know that the fruit of the Spirit will come out once you accept Jesus Christ and you keep the relationship with Jesus Christ, di ba? Yes. Pero does it follow nga kung kana na siya di na ka makapamunga sa unod? Yes. Ako ato gining sabton pag-ayo. Our nature sumala sa kinaiyahan ginato usa na ta katawhanon. Sinful in nature. No matter how you have gone through the process of sanctification or you have already the Holy Spirit, but you cannot ginatawag nga change your nature. So no matter you have gone through the process of sanctification, justification, makasala gyapon ka. Sa kay kanang makasala man gyud ka kay ingon pa ni John, 1 John 2 verse 1, kung aduna kaninyo'y makasala, kanang kun because it is our nature nga makakomitag sala. Pastor ko ay masipyat gyapon. Pastor masipyat bisan pa membro kitang tanan. Walay mapili nato kita makasasala. Apan salamat nga ato ning manurture pinaagi sa atong relationship kanunay sa Ginoo. Nga madaog nato ang sala ba? We are overcomers not by our own but through Jesus Christ.
Oh, lagi ba kay kuan man gud siya no? Ato ganing atong forefathers ba? Atong Adam and Eve. Di ba? Although even if they were perfectly made ba in the likeness and image of God, nakasala pa man gyud siya so nature gyud. Naagyud sa to ba init mo nang constantly we have to abide with God. Okay, constant gyud. Oo. Aron malikay tani pastor. Kinahanglan gina ang Ginoo aron malikay. Kanang kuan yuta kanang ingon pa ni Jesus, without me you can do nothing. Yes. It is not by might but nor by power but by the Spirit of God. Receive Jesus Christ always. Oo. Ay You pastor kani day ba siya ba? Kanang bitaw kay buhat. Mura na maguni siya no. Ang Buhat. resulta kay imuha naman na siyang lihok. Kana bitaw nga pagka-istorya pastor nga kanang bitaw okay gidawat ako Ginoo, gidawat nako ang Ginoo so magbuhat gyud ko kay para gyud kada nabito siya gray area nga in terms with salvation mulok so tagamay di ba? Mabuhat gyud ka oo. O unsa man na siya, how do we reconcile that pastor nga mura bitaw kay once you accept you've been saved by grace. Grace, yeah. Di ba? So pero nga mubuhat ba gyud ta gyud ana ato abag yung paningkamutan? Murag kana siya gitawag nga dili na gyud ato because ingon pa ni Jesus, if you love me keep my commandments. The result of your relationship with Jesus is the work. So ang katong concept ngayon nga mubuhat gyud ta, it is our own kaning personal nato nga paningkamot that is not credited as kanang righteousness nga iya sa Ginoo. So at least ba naklaro na to no? Kay mura magud siya mo na siya di ba murag sa relationship yapon sa pagkatao nga tungod kay gihigugman ako na siya mo ni ang mabuhat nako sa imuha. Ana siya pastor no? At tinod panitan sa imuha ang imo banan higugma sa imuha. Dili na siya suguon nga tagaan kag bulak hagkan ka. Mao. So pero og ingon mo nga awa man kay ko nakahigugman ni sa iya ako agining buhaton. So that is gitawag nga ma-consider nimo ba nga kalainan. Yes. So pastor doon na ba kay mensahe alang sa atong mga viewers laning bunga sa unod ug bunga sa espiritu? Ang akong imensahe ani ang mensahe sa Ginoo ani yung pa ni Jesus nga abide in me as the branch cannot bear fruit by itself. So kinahanglan mag-connect gyud ta ngadto sa Ginoo kanunay. So ang atong pagka-connect ngadto sa Ginoo kung imong basahon ang John chapter 15 na diha gibutang diha can abide in his word, abide in his law, and abide in his love, and abide also to keep his commandment. So kana siya magpabilin ta diya, and prayer also is very significant part of our Christian walk with God and continual nga pag-uban nato niya. The constant beholding. Yes. Constant. So pastor doon na ba kay greetings karon no pagpasalamat sa ato kay magsugod ni itong camping diba? mga pastor. Camping na pod pastor. Sa atong mga sponsors and partners so greetings. Salamat yo kayo sa mga sponsor, mga major sponsors. I cannot na mention yo sa tanan nga tanan gyud ug sa tanan mga igsuonan nga mga kanunay gyud nga matagtuig. Magsugod na ta karon ang kanang karong ugma dahil Domingo. Yes, ugma po na gyud. Naana dito ang business, sobra na to sila 100. Kanya plaster kayo. Salamat po sa Tamparong family nga naistorya na to dito pagka maayo gid nila. Nga gipahulam gyapon ta libre. And Mayor, salamat kay Mayor ha kung kahigayon mi makaanak mi sa imo ha. Kay salamat sa imong support og sa syudad. Oo. So mga batanon no, ugma na gyud magsugod ang inyong encampment ba kalingaw ani ba nga to mga kagahapon ani wing. Di ba? So gikan sa ato ang pag-istorya sa kung unsa ang fruit of the spirit and the flesh, we will move now to the kids station. Hello kids, brothers and sisters of Christ. Happy Sabbath. Wait, let's rewind a little bit. Hello kids, brothers and sisters of Christ. Happy Sabbath. In this episode of Page 101, we'll learn 3 things about Sabbath. Who created the Sabbath? What does Sabbath really mean? Number 1. Remember the Sabbath day to keep it holy. Exodus 20, verse 8. Number 2. Genesis 2, verses 2 to 3. It says when God finished his work, he rested on the 7th day and made it holy. Number 3. The Sabbath was made for man, not man for the Sabbath. Meaning, Sabbath is a blessing for us from God. So remember to keep the Sabbath day holy. This is a blessing from God. He rested from all his work, and as a follower of Christ, we have to follow his example.
See you next time, and always remember the Word of God. Happy Sabbath! Lain usab nga adlaw ato makauban karon sa Bible Beats. Ako makauban ang usa ka maabtikon nga volunteer sa Hope Channel, cameraman, wala lain dyan day. Okay, Wing. So, imo kong ubanan karon pagsayod sa atong mga kapaglaw. Okay, ubanan ti ka karon. So, ready na ka? Ready na. So, ang ato ipangutana sa atong mga kapaglaom karon sa atong duha ka mga una nga ginikanan si Adan ug si Iba, sa diha nga gitintal sila ni Satanas. Kinsa may una nga natintal nilang duha, si Adan ba? Si Iba ba? O sige atong pangutanon sila karon. Oh, so ready na ka? Okay, ready na. Sige, go. Tana na ta. Natintal ni Satanas, di ba na ay gitintal lang doon si Adan o si Iba? Kinsa man ato nila una gid gitintal? Si Adan o si Iba? Iba. Ha? Iba. Si Iba, ikaw, ma'am. Man sa akong nabatian sa mga tiguwang muraman ug si Adan. Si Adan. Si Iba. Ikaw, ma'am. Si Eve. Si Eve. Eva? Si Eve. Si Iba. Si Iba. O nga naman, si Iba man. Ay! Butan. Nakita ni Satanas ha, lagi ikaw ra isa ha, wa mo nagkuyog ni Adan. Ay, kung maguto, di ba, na apple, tapos nakita ni Eve nga na ay ng apple sa halas. Ang ilang mang gitintal kay Chada man daw ang apple. Si Eve. Si Eve. Sa imong idea lang, nganong si Eve man ang unang gitintal ni Satanas? Kay Kwan siya, naive. Naive and siguro dili ra kay siya na persuade sa halas. So, okay. So thank you, ma'am. Thank you. Thank you kay ma'am. Sige, tagaan ka na mo Bible. Thank you. Thank you so much. Muraman ug si Adan. Si Adan. So, wala kay idea sa imo sa nadunggan lang nima or nakabasa na ba kag Bible, sir? Di ko kali kasabot na pagbasa og Bible. Maglibog ko. Si Iba. So gitintal ni Satanas si Iba kay gituyo ni Satanas nga ang babae kay huyang ang babae. Huyang ang babae atong nga time. Mo toy una gid niya nga gitintal ni Satanas mo si Iba. So thank you. Ang uban nakatubag. Ano ba pa wala? Wala makatubag. Uban bali lang itubag. Ang una na tong mga ginikanan importante jud gayo nga makatubag unta sila tungod kay una na to mga ginikanan. Apil na ta ato. Ang importante pod nga magbasa gitag Bible. Magbasa tag Bible. So mga kapaglaom, sa bansagin dyan, thank you kayo sa sunod nga higayon. Problema. Pero nakabantay ko medyo nitaas ka gamay karon. Lagi ni tayo. Tungod na sa epekto na sa sigbaklay-baklay. Yes, nindot kayo. So mga kapaglaom, kini ang Bible Beats, nagasuroy sa kadalanan. Nagatod sa kamatuoran. Ako si John Didago. Awing Indino alang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Laom og happy Sabbath kayong tanan and nasagpitas tong segment ang Let's Pray Today. And then kita maghimo sa itong pagampo 7-7 prayer. Kauban ang sabab sa inyo padalang mga prayer requests sa itong programa. Kauban nato karon sa pagampo walay lain kundi si Pastor Professor Lagunday. Pastor, salamat kay sa padayon sa pakiguban. O karon ato ng pagbasahon ang padala mga prayer requests. Una, nga from Ma'am Ange, no? Gikan yung gipos sa pagampo si Sir Larry Alag nga na-confine karon sa Bacolod sa iyang doon na siya hemorrhagic stroke. And also atong yapil sa pagampo si ang tanang mga psychometrician examinees, especially kang Duday, Pagal, no? And nasa ani atong yapil sa pagampo atong mga paglaom, no? And siyempre atong pagampo sa kalinaw sa atong lugar o usab sa paghatag sa Holy Spirit sa atong matag-usap. Let's pray, Pastor. Pagampo ta. Amahan nga langit no ini nga buntag sa igpapahulay ang among mga kasing-kasing nagakalipay sa simba kanimo o paghimaya kanimo o nagaduol kami kanimo sa pagampo. Sa pinasahi langit nga mahan, kami dala sa pagampo kang Brother Alag nga naa karon diha sa sanitarium sa Bacolod. Hinaot pa nga siya makaangkon og kaayuhan sa iyang balatian Ginoo, sa iyang pagka-stroke. Maangkon niyang kaayuhan. Ginadala usab namo ang mga moapil sa exam, labi na psychometrician examinees, nga labi na gyud si
duday pagal. Nagaampo kami langiton amahan nga diin makaangkon sila og kaalam nga makapasar sila nini nga exam. Ginadala mo sa pag-ampo si Sister Miguela nga baang nga diin padayon ang iyang kaayuhan. Salamat sa imong pag-milagro nga gipaabot ngadto kaniya. Panlangin ang umaabot sa ang kining camping usab sa NCMC nga mahimong malampuson sa daghan mga non-Adventist and Adventist young people nga mo join tinaot pang ihatag nimo ang maayong panahon. Salamat nga ang imong espiritu ibubo nimo kanamo sa tibuok naong sayuta nga diin kami makawali sa imuhang pulong ug kami maandam sa imong pagbalik sa amo kining gitugyan sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Amen. Thank you so much, Pastor. O sa ato mga kapaglaom, padayon niya pang kamusta padala sa mga prayer request na pwede sa ato ang Facebook page, ang Panimbaya sa Kabuntagon World. O pwede usab sa ato nga contact number na makita yung TV screens. Hanaot nga kita magpadayon sa atong pagtuo sa Ginoo o kita dili mawala ng paglaom. Kini ang Let's Pray Today, where you don't have to pray alone. Ako'y maangkon nga banditin sanglit kay kabusman sinalikway pa tuwara sa langit ang dakong gaganti mamaang kundi mo kung mutuman ka luyo sa adlaw tuwara dito ang puloy anan luyo sa adlaw giandam ni Jesus ang puluyanan nga bulawan usa kita magpadayon sa atong pagpanaw bisan nagalimo daghang pagsulay tuwara sa langit ang dakong aganti mamaang kunimo kung mutuman ka luyo sa adlaw tuwara dito ang puluyanan luyo sa adlaw iandam ni Jesus ang puluyanan nga bulawan giandam ni Jesus ang puluyanan nga bulawan. Yes, mga kapaglaom, magpasalamat kayo Mino sa ato ang mga kauban sa sulat sa ilahang paghatag sa manindot gyud kaayong kanta. Yes, nakita ko sila Mama Ains kanang Lagi. mahawiran na bitaw gini mo to na kay sa video rin mo sila makita. Mauman ba? And Makita, can I be down for privileged sa Hope Channel. for them to really come to the studio and render that. Yes. Grabe na siya nga ministry no sa kung asa to sila nga kanang gikan nga lugar. So sa daghang kayong salamat no. Oo. Headquarters. Ilang headquarters dito pero kato sila gikan patawon to sila sa ilahag yung community. O karon mga kapaglaom no anihan na pagkita sa paghatag og tambag sa isa ka suliran. Unsa man gyud is it to forgive, to move on or to hold on? Diri lang sa Dear Panimbaya.
Panimbaya. Usa ko ka asawa ug aduna nay 3 ka anak. Sa wala pa minaminyo sa akong bana, nagskwela ko sa kurso nga pagkamaestra. Apan wala na ako nahuman kay nagminyo mi. Pagminyo na namo, nakadesisyon siya nga pahumanon ko sa pag-eskwela. Samtang tua siya sa layo nagtrabaho, gi-invite siya sa iyang mga kauban sa ilang balay ug sila nag-inom hantod na hubog. Ug dito adunay nahitabo tali sa iya ug sa asawa sa iyang kauban. Nasakitan kaayo ko sa nahitabo. Tuod man, nakahuman ko sa pag-eskwela apan dili ko malipayon kay nabati nako ang silot sa Ginoo sa among panimalay. Kapila na ko ni take og exam ug hantod karon wa pa ko kapasar. Maong nawad-an kog paglaom nga ma-okay ang tanan. Unsa kahay maayo nga magbulag mi aron maka-move on ko? Bisan kapila na ko siya gipasakitan, muhalog man hinuon og muhila kay dili siya mulakaw. Usahay muluhod siya aron lang di nako palayason. Unsaon man ako nga nawad-an pud ko hinuon og gugma sa akong bana kay sakit ang nangibabaw sa akong dughan. Palihog tambagigo kay nawad-an ko og kaalam. Hala no, medyo komplikado ang ato ang kuan problema karon no. Nag-involve siya ganun to. Fruit Una-una. of the flesh. Oh, murag sa ato ang GMP ganina ba nga ang bana naka-commit og sin kay ni adto siya sa fruit of the flesh kay nag-inuman. Di ba? Nalimot na dayon. Oh, nalimot naman yun siya. Ma-weekend man yun siya nakuan sa wine. So karon saon man nato ni siya karon? Kay murag taw-taw na siguro no. Kay kapila na ba siya nag-take og exam. Oh, niya di ba mo siya pakapasar niya. Unsa man fits imuhang kuan ana. Pag date nimo teacher's board. Sa minyo mo na siya mention. Oh, minyo sila. Una ma'am, thank you so much for trusting us no, sa pag-share sa imong problema sa mga. Gipakita sa imong bana no, bisan tuod og nasa nahimo nga sala. Gipakita niya nga gusto pa siya makig-uban sa imo. So despite ana, wala niya gipili ang uban. Wala gipili itong babae nga nakauban niya, kung dili gipili pa niya yung pamilya. Do sakit gyud siguro sa imong part gyud nga nahitabo na siya, pero kay nakita man nato na nga imong bana gusto niya makauban mo, kamo gyapon niya piliom sa kinato yang nahitabo. Siguro do lisod sa bahaton, pero I suggest nga pasayloon mo sa. Ano na siguro. And before ano mo sa pasayloon, ipahungaw sa nimo tanan nimo nga kaulit, tanan nimo pagmahay, kanang closure gyud. Oh, ana gyud baka nang inani akong nabati, dapat masabtan ko nimo. So, pag human ana, nga masabtan niya imong side, pasayloon na siguro sa dayon. After ana, and we'll pray for it nga masolba na siya. Lagi no. Anyway, Amen. ikaw magigipili gud pud niya. Correct. Yung pamilya ang gipili. Napandol siya pero pagbakod niya nibalik gihapon siya sa iyaha. Yes. Ba? Ang bana balik bing. Kini kami niyo on ba? Ang lisod jud kay yan sitwasyon. Mao. Dilit kay nato siya mabati kay. Una nahitabo sa. Oo, di po ta magampo bing. Oo, wala siyang gingon. God forbid mo sa ba? Oo. Pero ang ako lang siguro. Okay. Wala de. Oo. God forbid. So, oo. Ang ako lang is lisod, but katupad yung gi-mention nga sige na daw siya kabagsak. Baka kanang emotionally siya kanang disturbed. And ayaw ingon ba siya direng na wad daw siya paglaom kasi sige na siya take. Ayaw taon pud. Ayaw jud ka wala paglang kinaghalap akong nahibalan nga mga kapila sa nagbalik-balik og take. Oo. Mga kaupat ay pa sa nakapasar. Mura yung mga panahon yun nga best time para sa imo, best nga moment para sa imo. So ayaw kawala og paglaom. Correct. And sa imong sitwasyon sa imong bana, para sa ko ang mas mayod na imo siyang ipasaylo kay in that way you can move on now. Kay makaingon siya ngo di siya ganahan, di siya wa pa gyud siya ka move on. Siguro sa pagpasaylo, pag true forgiveness or genuine forgiveness, you will have peace, tapos at least maka-move on ka. O kung kulangan pa dyan ka sa mong advice, dito ako ang isuggest no, maminaw ka sa Happy Family Seminar ni Pastor
Sirano sa nga gi-cover sa Hope yes. Channel Oo, it's sa live Facebook every as in grabe 7 p.m. every 7 p.m. Taga-adlaw na taga-gabi maminaw ka kadaghan kag mga pointers o mga pander jud ka nga unsa dud na puti ko kaulungan mga kababaihan ang ato pong kabanahan na po'y kakulangon unsa atong buhaton nga mag-work Yes. you will work Walay perfect. together in Oo. harmonies nga malipayon din yung panimalay. Correct, di ba? Exactly. Ba, si Yop kinag-ingon ba ya siya ba? Gaganina nga di yun, lali maminyo. Pero ayaw po siya kawayo. Ayaw ka discourage Mahadlok ta Yop, bitaw. oo. But Kaya isa yun na siya anyway, ka-challenge. Para sa atong letter sender, no, dili siguro maayo nga iyang i-blame ang iyahang pagkabagsak sa iyang board exam sa sala sa iyang bana. Actually, iyahan ang reaction towards the situation. Siguro mali iyang pag-handle. Mo nang apektado ang imuhang pag-take sa board exam. And maybe na ay gusto itudlo ang Ginoo sa imuha mo nang dili pa kanya ginapapasar kay imong heart troubled pa man. Yes. Bugat man ang imong heart, 'di ba? Naaman kay gibati. So please learn to forgive gyud ang sa imuha sigurong bana no. Nasayop siya pero wala man siguro to niya gituyo. Na-influensyahan lang gid siya sa alcohol or unsa man galing. No? So tagaig chance, dapat malipay ka kay imong bana na muunong gyud gyapon. Bisag kapila nimo glaparo palayas, 'di ba? Muunong Dili daw na gyapon. siya mayo nga imo nang itakwil pud imong bana ma-mage kay na ang tendency ana nga imba na modaga na no natong Yes, laing the nga other girl, side, laing nga oo. party. Napo So ba siya mas limit dungag ang na nun nga tao? problema. Diba? Una-una lang siguro niya ilang mga anak, siya o ang iyang bana nga magkahiusa sila balik. And siguro tanawon niya ng salida nga fireproof, no? It's about fixing marriage, di ba? Correct. Nindot kayo. Oo. Kapila nila gitry gyud and na-fix gyud ba yan? And God bless you. Mura ginako. Gani, kaya na may commitment. Advice, Sa yes. magudpud lagi mo lalaki, win. Nakabalos na yun. Una na po lagi din eh. Unsa man gud mga babae nga masipiyat ang lalaki diretsohon din ninyo. Tagaan mo na bitaw. Lagi bitawin. Oo. Kay kaning kami niyo duharam kini sipti og sipyat. So nasipyat man yung bana taga ila po siya chance kay kung nagbinuha na siya dili naman na mo balik di man na mga ipasaylo. Tinood. Niya pasaylo na kay ang tao normal man gina nakasala sa unang mga tao unang ginikanan to kasal sila pasaylo man gid siya. Sila. So doon ay makasala doon na po ipagpasaylo. Pasaylo lang na kay luoy po nimuhang pamilya kung imuhan na siyang biyaan. Sige lang kay Ginoo mo tabang ra nimo. Ana lang. Ba? Salamat kayo. So, Pastor, unsa man itong ihatag nga tambag sa iya hapon, Pastor? Ang akong ikatambag anang imuhang problema pareha ra gyud sa ilatanan. Sa Biblia mao man ginang gisulti nga abi nimo ang maka-release lang gyud sa imuha. Kay mura kag nabilanggo diha sa imong kuan ang kanang mura og hatred na sa imuha. So nagpatikbabaw na sa imuha kinabuhi. Ug ang maka-release ana na niya ang heavenly nga prescription ana mo ang forgiveness. Amen. If you want to have peace, joy, and if you want nga maayo ang imong kaugmaon, and if you want nga maayo ang imong mag-take sa exam, it correlates sa forgiveness. Yes. Kinakay Because peace of mind. peace of mind. And if you have peace of mind, ayong pa diha sa Romans 5 verse 1, you are justified Yes. by faith. Oo. And you have peace with God. Yes. Peace that passes all your understanding. So kana man good, maura gina imong giginahanglan. And then ayaw bulagi. Because si Jesus bisan unsa nato ka makasasala, di siya matigbulag nato. Ingon pa sa katapusan isulti nako, yung dumi ginin siya, but God demonstrates His love toward us in that while we were yet sinners, Christ died for us. Musamot ang imuhang ang gugma sa imong bana kon ikaw mo pasaylo. Roma 5 versikulo 8. Amen. Very nice. Ba, very, very nice, no? So, sa amo ang letter sender, sa gikaingon pa nila, no? Unang-una, kanang sa imuhang kaugalingon ba, it's a struggle. So, if you really let go, nakita mo po Yes. nato nga, grabe na gyud ang pagbasol sa imuhang bana, kay bisag unsaon o takwil nimo na magyud gihapon siya, no? So, it starts from that siguro, para you would have a peace of mind, para sa pag-take nimo, you would have the concentration nga gikinahanglan. And make sure when you forgive, you forget. Yes. Kalimtan yun. Oo, ana siya. But always and always, kneel down, pray, not just by you, pero sa kamupod sa imuhang bana kay dili ba po ni siya lalim, no? Mo ni siyang isa ka challenge yun sa marriage nga di po nato giampo lagi nga mahitabo sa ato Exactly. Mo na siyang giingon nga God. Oo. So
Sa among letter sender, we hope and pray that kanang you would find that forgiveness in yourself ug maka-forgive ka sa imuhang bana so that you would have peace and harmony sa inyuhang panimalay and everything will follow. And we hope that ang fruit sa spirit na gyud ang mo-bear sa inyuhang panimalay. Ba? So, salamat kayo sa pagpadala o pagsalig sa imuhang kanang problema sa amo. We hope that you are enlightened by this. O karon from Arizona, from Philippines, di ay mo ato ta sa Arizona. Yes. Tapos sa Arizona. Good morning mga kapaglaom. It's a bright, sunny Sabbath day diri sa city of Page. At my back is the beautiful shore of a beautiful Lake Powell. Now mga kapaglaom, let me tell you about our new city. Gikan sa small town of Peach Springs, Arizona, napadpad kami diri sa progresibo og matahom, gagamay gihapon nga syudad sa Arizona. Kini ginadagsa sa mga turista tungod sa iyang talagsaong hiyas sa kinaiyahan. I would like to bring you more of what the city has to offer to us and to all. In this city, we can find the famous Antelope Canyon, Horseshoe Bend, Lake Powell, and other recreation parks, which makes this small city a gorgeous paradise during vacation times. Surrounded by the lake and green sceneries, God has blessed me with a very supportive workplace. This is my school, and I am serving first grade in this primary school. The kids I am serving here are just like Filipinos. They belong to the Native American tribe of Arizona. They are very respectful, obedient, and they know how to do their duties and responsibilities. This might be because 30.27% of the people in Page are religious. On this street, nakahilera ang nagkalahi-lahi nga mga churches. On my far right, makita nato from the very end of my far right is a church. And from that part, padulong diri sa atong likod are the different churches, Christian churches. And you can just go on and knock in their door, and if they're open, you can just come in. And on my left end are the last church that we have here. So it's the Seventh-day Adventist Church. Come on, let's go to our church. The Seventh-day Adventist Church belongs to the 5.18% out of 10,000 population of this city. The mission field is huge. Sowers like you are needed. Your prayers for whatever activities we may have in here might be a powerful tool to tell the world, to tell everybody in this place that Jesus cares more than they know. Thank you so much, Yes, Ate Charles, sa imo pagkanindot. ang mainund sa kaubad diha sa imong indot nga dapit sa Page, Arizona. Nice kayo dapit. At least matagal minimo enlightened akuan ba ka ng glimpse Image, na yes. unsa man jud na kanindot ang Arizona. Medyo mingaw-mingaw pero okay kayo. And aside mga paglaom no, atong sidean karon ang viewpoints atong mga kabatan-unan mahitungod sa pagtuo. Another youth power dili lang sa youth culture. Hello, good morning and happy Sabbath. My name is Iva. And this is JR, and you're Just watching saying the Youth word Culture, rose where conjures young up people images venture of and romance, use their talents secret and admirers, speak their and white minds in the elbows. service of God. Today we will be talking about standing up for God's call. In Hebrews 11:17 to 18, God tested Abraham to kill his own son, not knowing that God already prepared the lamb for him to offer as a sacrifice. Just like the story of Christian girl Mariah Peters, who was refused from American Idol after the judges found out that she refused to have her first kiss until marriage. Even though she sang with a beautiful voice, she was still refused because the judges wanted her to kiss someone and then to try again. But taking a stand, she left, and in the parking lot, she was approached by a man who introduced her to a music producer from Nashville. And today, Mariah recorded 2 studio albums, concerts, and married to the first man she'd ever kissed. Mariah, like Abraham in the Bible, had learned that we have to give up our earthly desires to embrace God's call. Now, let's take a look at the Youth Week adventure and see their take on pursuing their dreams
and at the same time, how they would stand up for God's call. My dreams in life is to be very successful while in the resulting of me being successful but no one else suffering because of my success. If I ever get faced with a challenge of if I have to break my morals to get what I want, it's probably not going to happen because Jesus' views are usually always correct, nice, kind, not wrong obviously. So by following it should be the right pathway to success. I think you have to live on principle because you're not going to be satisfied in the long run. So when that happens to me, it's important to always know that God will be there for you and to get you back on track. So I just try to depend on God in those times and continue to pray and keep a good relationship with Him. And then He's always been able to guide me back to a good place. Has God given you a dream you're pursuing? What signs would warn you that your passion for your dreams has replaced your passion with God? We will leave you with these questions. Tune in for another time with youth culture. But before we go, here's our activity after the hike. Cooking time! Bye-bye! Just saying the word rose conjures up images of romance, secret admirers, and bridal bouquets. But as the saying goes, every rose has its thorn. This morning, let's talk about the painful and pointy part of a flower, rose. It's a symbol of beauty and elegance. Murag maka-make my day kung magtanaw tag rose no kay tungod sa iyang kaanyag, pero nalang siya thorns, and the reason why God made thorns sa roses is for protection. Kay helpless ba siya, nag-stand lang siya diha, and if animals will go there to eat the rose, pwede gyud. But because of the thorns, magbaduhan na dahil ng animals ug kaon sa rose tungod sa matunok sila. Kung imo bitaw na siyang tan-awon in a deeper meaning, makita nimo nga kung napatas kalibutan wala gyud perfect, no? Gwapa unta siya pero may thorns. Wala gyud perpekto sa kalibutan. Ang thorns pud sa ubang na mga flowers, napo na siya ilain nga mga meanings, but for sa rose, kung makita nato ang rose, dili lang na siya tunok nga nag-represent o kanang hardship para sa animal nga mukaon. Naada itsada pud nga meaning ang thorns. Nag-represent din na siya majesty, chastity. Tell us more about that, Mom. Very interesting. Kanang thorns bitaw kaniadto. Makita nimo nga ang crowns, mura siya thorns ang porma because it's majestic di ay kaniadtong mga kultura sa unang panahon. Kanang mga pinapointed nga mga objects like pointing up, majesty day ang iyang kuan ana ang iyang meaning, majestic, high and lowly, untouchable, and you are up there. And aside from majestic, you're also like, it's a symbol of chastity.
kind of pure, untouched, because nobody dares to touch you. thorns. Really? So, ang iyahagid anang very main function is for protection, for warding off mga predators. And God made that so para ang diversity sa iyang hinimo sa kalibutan nga tipik sa kinaiyahan magkanunayon permanente. Nga dili gid siya ma-unbalance, ma-imbalance tungod kay God is a God of order and equilibrium. Gusto gid siya og balance ta. But naagi species sa rose nga wala siya thorn at the start. But imo siyang i-plant sa isa ka environment nga hostile, like dili para sa iyaha, mutubo ang thorns. Thornless siya at the start, pero depende sa iyang environment di ay. Sa to pa kung kita nga pure unta nga walay thorn unya gisubject og environment nga harsh. Masungayan na day no unta na natay thorns. So busa kining roses, women especially, no, we love roses. Murag mo fall kita ng guy nga tagantang roses na. O na nga, pasalamat ta sa Ginoo nga na ay roses. And don't be discouraged with the thorns, kay it's there for protection. Wow. Mga kaigalaan, susama sa kaanindot ni ini nga rosas, kini adunay tutnok. Ug nagpasabot nga niini nga kalibutan, kita dili perpekto. Apan ako nang hinaot nga kini magrepresenta ug magapahinumdom kanato ng atong Ginoo Hesukristo nagpalansang sa cross ug gibutangan og tunok sa iyang mga ulo aron lamang kita maluwas. Kini si A.G. Galvez nagaingon, sa lamang kini kabinuhat sa atong Ginoo nga angay hatagan og pili. Kay kini tipik sa balansing kinaiyahan. Panimbaya sa Kabuntagon World would like to thank our media ministry partners. Mr. Don and Mrs. Septi Derequito, Mr. Rezon T, Ms. Ping Tigaon, Mr. and Mrs. Edel Quirante, Mr. and Mrs. Solomon Gabincan, Mr. John Alon, Mr. and Dr. Max Bareng, Miss Frenny Joy Tinguban, Mrs. Elvira Maaliao, Mr. and Mrs. Brainard Peñaranda, Mr. and Mrs. Alger Prajes, Mr. Jonifer Tomarong, Mr. and Mrs. Miguel Salva, Mr. Ephraim and Mrs. Josephine Acenas, South Philippine Union Conference Garden Church, South Philippine Union Conference Workers, Gusa SDA Church. Alright, thank you so much, AJ, no, sa atong segment no, sa tipik sa kinaiyahan. Muna ingon ba nga, nasa ingon ba nga, anyone can love a rose, but it takes a great heart to include it. Lagi. Yeah. Grabe no. Mabuti Anyway, tayo. so thank you so much po sa atong mga batanon dyan no, sa Cavina, sa for your Yes. youth culture. Nindot kayo sila dito, no? Dasig kayo sila. Dasig kaayo. Maka-inspire. And now, Ito I na know you're sa all ato, excited ah. for our birthday bulletin. birthday bulletin. Let's watch our birthday celebrants for this week. Denise Kaime. Happy birthday! Irish Hi, sir. Irish Canonigo. Rosana Maruhom. Mary Ann Felicidario. Happy birthday. James Jeron Asinero. Juanito Alumpay Jr. Cez Apolinares. Happy birthday. Carlene K. Pilesco. Happy birthday. Jeros Lee Obshoma. Pastor Carlito Kidet. Pastor, happy birthday. Angeli Hi, Ate Angie. Happy Sedene. birthday. Heidi May Remata. Happy birthday. Raymond Odiano from Happy birthday, sir. Mexico. Hello. Regina Bienes Ragadio. Eva Dieparin. Judy Teves. Happy birthday, ma'am. Benny Hueso. Neil Clifford Ayan, Clifford. Balaman. Kita ka, Clifford, ha? David Von Huizo. Po Presi Presi Marie. Cheryl Sahulga. Happy birthday, ma'am. Justin Siglon. Happy birthday. Oh, sa tanan nga na birthday. Yes. Si You Carl. wanna sing? Pastor Joey Serrano, happy birthday from your Yes. wife. Oh, si Carl. Si Carl Mauring. Kakanda. Si Happy Carl. Wala birthday. ninyong mapil si Carl. Last week. Last Sabbath. Pila tayo si Nag-greet Carl. na to si Carling. Happy birthday po, Yes. Oh, Doxy. si Juan Loin Pueblos. Happy birthday, Loin. Oo. Si kanta daw. Kanta 1, daw. 2, 3. Happy birthday to you. Alright, magsugod ta sa atong greetings kay Direk. Yes. Kung na-stress na siya. Chill lang, Direk. Kay greetings na ta. No? Una-una, magpaabot mi sa amo ang pasubo
sa banay ni Pastor Joey Vergara sa Zamboanga Peninsula Mission. Sa iyahang dali kaayo nga pagpanaw in taon, no? Kanang kalit kaayo nga kamatayon. Sa pamilya sa Lumbo Vergara, we are praying for you. We will soon see Pastor in the resurrection morning. So, condolences, our sympathies sa pamilya ug sa community sa Zamboanga Peninsula Mission. Okay, so napatay greetings, no? Oh, greetings Sabbath na ba? greetings ngadto sa mga kaigsuunan sa Tiniapan Church, Tiniapan San Pablo, Zamboanga del Sur. Kita-kits ta sa church karon adlaw from April Sean Potestas and James Roshan Mayor Potestas. Salamat. Good morning and happy Sabbath sa tanan. Manimbaya ko nila Nicolas Labadan Jr., Apolonio Labadan, Mr. and Mrs. Michael Bisana, Mr. and Mrs. Elmer Tumala, Noel Labadan, Nilo Labadan, Sami Labidan, diha sa Baguntaas Church, o kang Nobel Rongo from Charm Sinene. Kati Charm ni? Or lahi ni nga Charm? Mora. Kati Charm. Lahi mo na spelling sa Sinene, S-E-N-E. Sorry kayo, Ate Charm. Gikan ka Ate Charm. Yes. Awing Indino, Daryl Iktin, og sa tanan nga wafu. Uy, gwapo sa Hope Channel. Gikan. Apil wafa. Gikan Inday Labadan, CDO. Salamat. Greet siya kang Ate Charm. Dili from Ate Charm. Sorry. And magandang umaga sa tanan mga viewers ng Panimbaya sa Kabuntagon. We are also watching your program right now here in Bacoor City, Cavite. Hi Cavite. Thank you so Greetings from much. Kimberly and Keen Clark Lorenzo. And good morning and happy Sabbath everyone. Kindly greet happy Sabbath sa tanan nga mga kaigsunan diha kang Kristo, especially sa pamilya ni Ma'am Helen Gulfan and kina Pastor Edwin Gulfan ug Ma'am Pinky Gulfan from Polanco's family. Thank you so much and God bless. Good morning, happy Sabbath to all, especially to Rodel Romero family, Levi Sanidad and family, Tita Judy Nida Dorias of AUP Silang Cavite from Naisi Sanidad. Yes, so ako karon nga gipasalamatan ugma magsugod na gid ang atong camping. Akong pasalamatan ang atong mga sponsors diha sa gawas sa Cobina Church ni Mr. and Mrs. Sammy Salarda. Thank you kay Sir Charm and Andrew, Daryl. Thank you kayo sa inyong support diha sa gawas abroad. O sa atong mga sponsors dinhi sa Pilipinas, as Boss Rex Gonzaga o sa tanan sa tanan nga mga sponsors nato, Ma'am Dadak, Yes. Sir Bong, sa tanan nato nga mga flower si Ma'am Cora Wahiman and Dr. Wahiman. Ugma og ang atong tanan nga mga workers mo appeal jud mo sa ato ang camping kay dito mag-execute mag-adcom or workers meeting mo dito sa ato ang camping. Og ang Chikrudim Federation mag-meeting ta dito sa alas 4 sa pizza 4. Alauna dito sa camping mag-meeting ang Chikrudim Federation. O ako pasalamatan dinhi sa Bible Beats and the Plaque and Women's Ministry sa Morton Group Phil Seventh-day Adventist Church sa Chicago. Thank you kayo sa inyong support sa ato ang Bible Beats. O labi na sa Katolpos family o kang Suralta family o sa The Plaque. Thank you kayo sa inyong support. Sa tanan na to nga mga BST karon nga nag-support sa ato ang camping. Thank you kayo magkita taugma sa ato nga camping. Thank you sa tanan nga mga gimbita na mo. Ma'am Angel, thank you kayo. Magkita-kita ta diha sa camping. Sa Sabbath School dito ta magpanimbaya. Yes, I would like to greet matong mga brethren diha sa Western Mindanao Conference nga nagatipon diha sa Domingag, Zamboanga del Sur sa IEL Convention. Good morning diha kaninyo. And I would like to greet also Pastor and Mrs. Pastor Gingging nga nagtanaw diha karon sa Yes, mga. Pastor, Hello, good good morning, morning. Pastor. And happy Sabbath. Sabbath greetings mga brother and sister. Pakibati naman po kami dito sa Sablayan Occidental, Mindoro, lalo na po sa Puting Buhangin Church. Salamat po at happy Sabbath muli sa inyong kapatid sa pananampalataya from Brother Elmi Fabiliar. And also greetings from Jojo Sasil of Cotabato. Good AM. Greet na ako si Jam Clyde diri sa Makilala District from 0946353024. Good morning and happy Sabbath, Hope CDO. Thank you for your continued airing. Kindly greet akong brother and sister here in Western Mindanao Adventist Academy or attending IEL Leadership Seminar. God bless. Continue shining. Hello. This is greetings from Ma'am Solo. Okay. And
And mga kapaglaom, please note sa itong mga Facebook viewers na nagtaon live, baha jo, dili na mo matagsa-tagsa og basa inyong greetings, but salamat kayo. Your support are very much appreciated nga pagsubaybay na mo diri sa Panimbaya sa Kabuntagon. And thank you so much. And the last greetings to Hope Radio Jensen 95.3 FM DXIC, especially to Serving Sanes and Master Carlo Lagra and sa tanan ng mga Hope Channel volunteers sa Jensen. And also, dali po guys Day Church, Ate Kim, Sir John Calao, and mga viewers nato sa Claveria, Mat Idadhang family, nag-association sila diya sa Claveria. So happy Sabat sa inyo hang tanan. And also, taga-Hinguog o taga-Talisayan, happy Sabat sa inyo po tanan. Yes, wala na ko'y camera. Wala na cameraman. Narado di ay sa parents ni Mikmik Mantos din ha. Kapitan Pedro and Mrs. Cora Mantos of Mahayag. Happy Sabbath. O mga kapaglaw, unya no, I will be speaking with the youth sa Magida. Sa Central Church, unya no, magkita taon niyang hapon dito. And in Harmony every Wednesdays, 6 p.m. Yes, mga kapaglaom, dili na mahimot ang among floor director, no? Daghang king salamat sa pakig-uban kanamo karong kabuntaga. Magkita na ita mga kapaglaom sunod Sabado, diri lang sa atong paboritong programa. Atong ang kunon ang grasya ug himaya nga sa langit kanato gigasa. Batiya og ipabati ang gugma sa Dios imong naangkon. Gugmang nga tuburan og naghatag dugang kalasik sa atong paglaom. Busa kupti ang paglaom, kaya dunay kadaugan og sigurado ang kaluwasan. Kang Jana di ay hi, thank you for watching. Buhing paglaom nga may tuburan sa atong kusog ug kadasig. Ayaw wada ang kadasig sa atong Ginoo, panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kaniya pasagdan, ikaw yang pinangga, og siya atong dalangpanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait ug kanunayon ang Panimbaya sa Kabuntagon World!